naganda mo puloy na sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuha ulo lalinon ang nagtuman usa tumanong ta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya hapit na hukman ang kalibutan ta magpadasigon kita aron di panilngan sa dugo sa katawhan karon atuat siya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuha ulo nalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuha ulo lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuha ulo lalinon ang nagtuman kuha ulo lalinon ang Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumplitong mga kasayuran mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Niining taknaa sa kagabion sa gihapon kami maghatag sa mga pagpasalamat ug pagdaig diha kanimo. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Nagapasalamat minimo nga kini nga programa nagapabilin paghihapon hangtod niining mga gutlua nga nagapuga sa binhi sa kaluwasan dinhi sa kahanginan. Panalangini kini nga programa ug kini nga estasyon nga unta mahimo kining instrumento sa pagdala og daghang mga kalag diha sa imong tiilan nga makapangalaga diha kanimo. Panalangini ang mga tawo karon nga naa sa ilang mga puloy-anan, naa sa ilang mga sakyanan, nagapatit paminaw niini nga programa, magpakamaayo kaalang kanila ang influences gahom sa Espiritu Santo mudaog diha sa ilang mga kinabuhi nga ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong kabigon sa pagduol ug mga lagad diha kanimo. O Dios, niining taknaa, ikaw among hangyoon ang tanang mga butang hayag ug dayag sa panan-aw sa imong mga mata ug walay natago, Ginoo. Ikaw nasayod ug nakakita karon sa mga tawo nga naminaw niini nga programa diha sa ilang puloy-anan nga adunay nagkalain-lain nga mga problema sa kinabuhi. Ang uban, o Dios, na problema sa mga maayong relasyon ug pagsinabtanay dinha sa puloy-anan. Ang uban anaa sa mga balatian. Ang uban nga problema pinansyal. Ang uban nga problema, o Dios, sa pagpangalaga diha kanimo. Ikaw, Ginoo, maghatag og kahumpayan ug kasulbaran sa ilang problema, hinaot pa nga ikaw magapanalangin alang kanila. Ang nabugatan karon humpaya,
pagpapahulaya sa mga kalisod ug kabugat nga ilang gihambin karon o Dios. Daghang salamat Amahan sa imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo, kining tanan lauman ug tuohan namo nga among madawat pinaagi lamang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato na nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, maayong buntag Kuya John. Amo di ay nga hangyo og mahimo imo ming mabisitaan sa amo nga church kay malipay gyud mi kuya. Salamat daan kuya ha. Okay, sige. Kinsa man saning nag-text wa man ta kahibaw ani, pero sagdi lang dili ko usa ani kuano na, dili usa na ko ni i-delete. Gusto kong kuan og mahimo lang. Di ay nalaghuwat nga mutawag ko kay wa ko kahibaw og naa pa ba ni wa pa ba nimo expire o unsa kay wa pa ni nako malili manggod ni ay daghang mga text messages unya. Ang bag-ong text messages ko ani kan 23 ka buok unya dili man ta kakuwag unsay mga kuan ani. Tawagi lang ko o kaya tekse o kinsa ni no. Ang may tungod anang pagbisita og simbahan sa tinuod lang, dili kaayo ko na may lang lagi sa una. Ulitaw ta murag ang ato kung karon god. Yes, mukaduaw mata og mga simbahan nga nun dili, pero dili na ba ingon nga kanang lingaw-lingaw na samas una nga pakighimamatay ra karon lahi na kay pamilyado na magudta, pero dili na ingon di ta mo bisita gud, pero ibutang nato manggod sa lugar kay sa una maghuna-huna ta wa matay pamilya unya. Okay lang, pero karon bawat piso nga mugula sa atong bulsa kung mahimo lang mapugna na tungod kay naa na magud tay pamilya no. Muna nga hope nga inyong masabtan ang akong side. Okay, niya patay basahon sir, maayong gabi sa inyo ha. Naminaw mi kaganina. Okay, gabi pa magud ni gisuwat text. Naminaw mi kaganina unya nag-anam na gyud og kaklaro nga kining amo gid ay nga gibarugan o gituhuan wala gid ni sa lugar kay ang amo gisunod ang pagtudlo sa tao og dili ang iya sa Dios. Si Francis de Nazar. Okay, daghang kay salamat Brother Francis. So ayaw ninyo og usiki ang panahon og kahigayunan nga inyong nadungog og nabati sa pulong sa Ginoo. Lihok mo tungod kay ang yawa karong panahona naningkamot naninguha nga ang mga tao mga laglag uban niya sa adlaw unya sa katapusan. Unya kumusta sa akong bag-ong nakaila si Brother Ramon Mungaya diha sa Pangadlawan. Brother Ramon, ugmang adlaw brad. Kanana kuya, ugmang adlaw Sabado pwede bang makahangyo kunimo nga makabisita ka diha sa Nazareth no? Pangitaalan ng mga idar ug mga marikit family makabisita ka diha sa simbahan kay basin kuya Ramon Mungaya, basin kung wala lay mga kaulangan kay murag ko antingali murag naa ako sa Nazareth ug mga adlaw kung mobalibad ni ang church nga naghula kay layo magudto no. Unya magkita ta kung itugot sa Ginoo nga madayon ko diha sa Nazareth ug mang adlaw Sabado. Again, Kuya Ramon Mungaya, malipay kung makabisita ka ugmang adlaw diha sa SDE kinini ang church diha sa Nazareth. Salamat.
Last text nga akong basahon, sir, pangutana man eh, so dili lang una tano. Okay, niatay basahon, Kuya John, sa gihapon bisan og layo pa ang inyong oras, nangandam na midaan kay og magkapundok nami, hilom naman gyud kay masuko man si tatay kung magsigig samok-samok og si Uncle Bini magsigig samok-samok saba-saba ang mga bata, so magsugod ang inyong programa, hilom na gid, wa nay maglangas-langas. Ready na mi kuya. Salamat sa pagbasa kuya. Okay, daghang salamat Esther Nancy sa inyong pagsunod kanunay sa atong programa. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas mayo siguro Brother Libby nga imo dihang malili ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diing lugar o dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, maayong gabi mga higala o mga suki, mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Sa ato nga tulumanon no, sa Jesus is our hope. O sa tanan nato mga viewers, kung asa mo dapita karon nahimutang, so kamong tanan gina-welcome namo nini nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo mga higala makapadala og mensahe nga rin namo, maka-text mo sa amo nga mga number ni Brother John nga kanunay namong ginaons, or pwede ari mo diretso sa comment section nato sa Facebook sa DYCM Bogo Adventist. Pwede po dari sa messenger nato kang Levi Clavis nga messenger kana kung wala mo i-load, makapadala mo og mensahe higala through messenger. Okay, palihog na atong i-share atong programa nga sa mga friend. Ato na ta sa pagbasa sa mga mensahe nga ato nakita sa screen. Okay, niya si Brother Rufino Moreno. So maayong gabi Brother Rufino, hoban sa imong asawa. O niya, salamat sa paglab ug pagpray. O niya po si Pedro X Drew. Maayong gabi Kuya Libby o Kuya John, shout out ko sa akong tatay Pedro na Ilon, Senior, kanunay naminaw, kada gyud gabi nagsukad kini sa Bilyaba. God bless. Okay, maayong gabi no, Brother Pedro X Drew. Salamat ni Tatay Pedro ni Muna Ilon, Senior, nga always nagapaminaw sa programa. Niya po si Dong Bob Rituya, happy Sabbath Dong John o Dong Libby, watching from Tuburan. So, may gabi ni mo Dong Bob, uban sa iyong family. Kanya niya po si Brother Onelo Itang, malipayong adlaw nga ipagpahulay sa mga kaigsuonan, makanunayong naminaw, o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is our hope, o maingon sab kaninyo Brother John o Kuya Libby. God bless o maayong gabi. So may gabi Brother Ronilo. Kanya niya po si Sister Ginaline Lumuntad, mayong gabi Sir Libby o Kuya John. Happy Sabbath sa tanan brothers and sisters. Okay, good evening Sister Ginaline. Niya po si Hyacinth Carl Chong Bakiro Hiyaktin. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby. Shout out ko sa akong lola si Ruth Chong Bakiro o ang akong manghod si Novim Jane Chong Bakiro Hiyaktin. Okay, mayong gabi no diya sa San Romeo. Niya po si Sister Qualing or Pascualita Calusor. Mayong gabi ninyo mga brad o sa tanang naminaw, happy Sabbath. Okay, salamat sa Tagalinaw SDA Church de sa San Isidro. Salamat sa inyong tanan diha. God bless, and thank you. Anya niya po si Edelberto Rina Sumalinog. Happy Sabbath o mayong gabi kanatong tanan. God bless always. Anya niya po ito nakita si Manong Jo na abamoy ikapakita hasta ang mga kabos. Okay. Anya po ni mamaura ni iyang mensahe. 10%. Ano kang initan ginano nga sugo nas Ginoo?
Ang kini ra ba Hinoong wa gid maghatag mo diskumpiyado ang naghatag wa gyud. Na kanang tayt si man na amo, iyam nas Ginoo. Mao lagi na nga kini ni ang Kay kanagong ingon sa Levitico 27:30 version, ang tanan nga ikapulo sa yuta, iya ni Jehova. Balaan kining butang iya sa Dios. unya Yes, Ginoo di na amo. unya ang iya ra bang hunahuna na nga ato nang gipakialaman. Oh. Ang gisulti sa Biblia makapangawat ba di ay ang tao sa Dios o makapangawat sa halad ikapulo. Managwa ka naghatag ng ikapulo, kawatan ka diha Oh. sa ikapulo. Unya susiha kuno kung doon na ba'y kawatan nga maadto og langit. Against siya sa ikapulo, sa ito pa, kawatan ni siya sa ikapulo. Mao gani nga lagi nga ang kaning wa naghatag mo diskumpiyado ang naghatag okay ra dunay kalinaw sa hunahuna. Kay kanang gingon sa Malakias 3 version, makapangawat ba di ay ang tao sa Dios? Bisan pa niana kamo nangawat kanako, apan unsaon namo ang pagpangawat kanimo, ang tubag sa Ginoo sa mga ikapulo og sa mga halad. Agwa gani ini Oh. na naghatag og ikapulo aw kawatan ni siya sa ikapulo. Nya sa Korinto, wala ba'y kawatan pagtuos langit? Na tinuod na way kawatan padtong sa langit muna nga. Sige paningkamot na lang daan tagbawa ang imong kinabuhi imong pagkinabuhi ning kalibutan na kutob sa imong mahimo kaysa adlaw unya sa katapusan hukman ra man gihapon tantanan. Magmahal niya ka. Against sa ikapulo version, murag daw na sa Ginoo. Dili kay murag daw gyud na. Wa niya huna-huna ang Unya Diyos gisulti ra ba matagiyas po siyang na sa gininhawa. Biblia sumala sa gisgutan way mga dalo makasulod sa gingra sa langit. Oo. Way kawatan makasulod sa gingra sa langit. Unya karon unsaon naman na nga gihukman naman ang daan sa Ginoo. Okay, niya po si Brother Sonny Sumayang. Salamat sa paglab o pagpray. O niya po si Marso 28. Mayang gabi ni mo, sister. Murag namin ni sa Saudi. Salamat sa paglab sa ato nga program, no? Thank you kaayo. O niya po si Sister Erlinda Estaura. Happy Sabbath, everyone. Sa gihapon ninyong duha diha, sir, og sa tanang mga naminaw og mitan-aw karon. God bless. Okay, God bless also. Ako sa ning insert ning gikuha ni Ginalyn Lumuntad na mayong gabi Kuya John. Happy Sabbath. Pagkuan mayong gabi sa nimo diha ses. Taga murag taga kuan? Taga Luyong Baybay ba siya? O si Ginalyn Lumuntad? Oh, taga takop na o yung baybay. Takop. So kuan ses mayong gabi ini mo diha Happy Sabbath po. Okay, niya pa ito pa rin tanaw. Niya po si Giovanni Inganyo Bayo. Salamat sa heart. Niya po si Brother Ronelo Itang. Ato ning tanawon mahigala. Okay. Brother, yan yung gitubag ni Brother Ronelo ning niya yung mga verse yatag ni Manong Jo. Pulos sa ginitayit ng iya. Tahit gini, kontra gini niya ang tahit. Kontra niya ang tahit, kontra niya ang Ginoo. Sagdi lang kay di naman na niya kontrahon ang tithes ug naay mo hatag sa iya og tithes pero ang problema nganong adto mas iya ihatag nga iya mas Ginoo pod. Taga Negros sa din siya. Negros Oriental. Pamplona. Okay. Gitubag ni Brother Ronilo, ingon siya nga, Brother, balaod sa Dios ang paghatag sa ikapulo. Og halad, og wala ka kakita, wala sab. Wala kay kita, wala sab ikapulo. Og ang halad, og dili kamutuman ana, kung kuhaon sa Dios ang hangin ning kalibutan, dili mabuhi. Hinumdumi ang tag-iya ning kalibutan ang Dios. Tinuod na, sakto gina. Salamat Brother sa Ronilo. imuhang advice Brother Ronilo Siaro kasing-kasinga og di gid matouch. O niya po si Ma'am May Barido Coyos. Nabalik na din ni Sis Mindanao.
Good evening, Kuya John o Kuya Libby, watching here, Compostela, Davao de Oro. Kaya nintambong ni sa atong agisimana ba dyan sa Graduation, graduation last sa iyang Friday. anak. Oh. Balik tayo din ingat to. Graduation gud ni Day Bimbim niya limitado ang iyang oras muna nga wa na lang gipud siya gid maglangan balik dayon. O niya po si Sister Gay Marie Kalapuan. Tuwa po ni sa Saudi Arabia. Salamat sa paglove o pag-pray, Sister Gay Marie. Niya po si Rimelito Sigarino. Happy Sabbath, Pre John o Pre Libby o sa tanan nga nag-live o naminaw. God bless. Thank you for watching, Pre. Okay, niapod si Erlinda Estaura. Iya po ning gitubag si Manong Jo kay ikapulo gani iya. Ngano kaning kontra gani ikapulo na ang di ro mahatay sa ikapulo sa Malakias 3 kawatan ra ba ang gingos Ginoo? Ay sagdi lang kay iya ra pud gipaila ang iyang kaugalingon Kontra niya ba? kawatan siya sa kapulo. Ginoo ginagsulti na makapangawat. Sa saon mo pangawat nimo hala di kapulo. Magiya na ganing ipaila ang iyang kaugalingon nga kawatan siya sa ikapulo. Sagdi lang kay gisulti man na daan sa Biblia nga way kawatan makaadtog langit. Nagitubag ni Sister Linda sa Bisaya nangawat og dili muhatag sa kapulo pero sa English version rabiri gitulis nila ang Ginoo Bisan sa pa. wala maghatag og ikapulo. Bisan pa gagkuan sa Korinto Ako na. magyapon ang tulisan di masan kawatan. Kaya nga sa English nga, will you rob God? Nakapanulis ba ang tao sa Dios? Manulis ang tao sa ikapulog halad. Mao ni Atong tawana. gitulisan ang Ginoo pag yun. Mao ni tawana tulisan is Ginoo sa ikapulo. Okay. Parehas ni sila si Manong Jo og si Ondax nga pulo ikapulo og gyapon Di na kani murag wa naman ni kanang nonsense na pangutakuan nila. Asa dilang di Paglaw adiri ba nakatambay sa ako Brother Libby mahitungod anang ikapulo sa tong akong naagian nagkuan ko kagani ng kadlawon nag-scroll ko kinini ang unsa tong kuan na sa ikapulo nga sir ato bang mabasa dinha sa bag-ong tugon nga si Ginoong Hesus nagsugo nga ang tao maghatag sa ikapulo. Mao ba to? Di lang kay nako masago kay diri na natambay na sa ako nang kuan. Maabot ra na panahon na ato na nga kuan kay di ana sa nag-scroll ko ginan ka na ako sige scroll ba ang mga kuan mga pangutana o niya naagian ako. So may panahon ra nga kanang ikapulo mahisgutan ta na dinhi sa atong programa. Ano kadaghan man na hisgutigan? O niya po si Brother Millard Barrientos. More power sa program og ninyong duha. Okay, thank you kaayo Brother Millard Barrientos. O niya si Sister Remedios Deheto. Mayong gabi mga brad. Sa gihapon naminaw na pud mi og ang pamilya sa mga nugra labi na ni sila ni Linda, Samuel, Eli o Luciana. Salamat sa pagbasa mga brad. Thank you kayo Sister Miding Diheto. Okay. Niya po si Rodolfo Bantilan. Salamat sa paglab o pagpray. Niya po si Judith Hilig. Naminaw si Lolo Duro o Lola Ophelia na nami sa Kawayan. Nasa Kawayan Masbate aros Lolo Duro. May kay na sila kawayan maadtor balik ra po na dito sa Tikaw. So salamat kayo kuan ra ba ni bata Brother Libid bago pa din nakapasar sa board exam unya kay ni ang bautismo base sa ihang gikuan sa ako confess na bautismo na siya tungod sa atong programa sa radyo. Niya po si Nika Banyares Lipon. Good evening mga brothers. Watching from Lapu-Lapu. Okay, thank you kayo no. Sister Nika Banyares Lipon. Niya po si Annie Lods Dapiase.
Okay, salamat sa pagtanaw. Kanya ato pong nakita din si Arlene Bulambaw Olyamot. Good evening ninyo, Brad. I'm watching. So thank you kayo, Sister Arlene. Kanya niya po si Brother Gerardo Ofiasa, watching from Kaungkod. Mayong gabi, Brad John o Brother Libby. Okay, salamat kayo, Brother Gerardo Ofiasa, sa inyong pagtanaw. No, yung mga gabi, tanan tiga Kaungkod karon. Atong mga pinalangga nga makaigsunan o makaigalaan diya nga kanunay nagapaminaw sa ato nga programa. Okay, arita mga higala sa pikas nga screen, ato ning tanawon dinhi ang pipila ka makaigalaan nato nga nag-send og heart, ang uban nag-like sa ato nga program. Ato ni silang i-acknowledge. Arita sa mga nag-send og heart mga higala. Niya si Sister Jenny Rama Fermin, Ronaldo Bragat, Ginalyn Lumuntad, Scout Ranger Senior, Mike Lucina, Ronilo Itang, Vidal Likigan, Judy Ann Hista Abalye, Alger Lipon, Vicmar Osabel Boratso. Oy dong, may gabi inyo dadong. Kumusta sa mama ni mo Milda? Nga, kumusta si Sir kanina nga imong igsuon asa maron, no? Si Sir Milben Buratso. Kumusta dong? Kanya niya po si Sister Nuna Hani Monterde Punay, Aragon Michelle, Arlene Bolambao, Nika Eliods, Dad Piase, Anilos Da Piase, Millard Barintos, Verifel Vargas, May Barido Coyos, Joan Del Sarol, Gay Marie, Giovanni Inganyo Bayo, Bus Romvic, Eric Sinoy, Leslie Van Elosorio, Lowell Nodalo Estrera, Marso 28. May gabi ni mo, Sister Michelle, no? May gabi ni mo diya sa Saudi Arabia. Niapod si Jojo Cordova, Ayan Kevin Dorotan, Ria Katamko Alburo, niapod si Chan Corpin, Lilian Santing, Juni Mainit o Brother Elmodam Flores. Okay, Brother Mudam, happy Sabbath. Thank you so much sa pag-view, Brother Mudam. Padayon ta sa pagpangalagad sa Ginoo. See you in heaven. Arita sa mga nag-like niya si Oliver Kingijin, Ronilo Itang, Basilio Tero Notarion Jr., Nimrod Baring, Erlinda Istaura, Gina Tirana Pikit-Pikit, Rol Soto Tams, Romel Tumakay, Gerardo Ofiasa, Rodolfo Bantilan, Remelito Sigarino, Dolores Talio Arquiliano, G. Merced, Aniceto Persillas, Bob Ritoya, og si Tets RGB. Okay, may gabi niyo, Brother Tets, no? Diha sa Silion. Okay, unya ato nakita din si Sister Ila Alipalam. Salamat sa mga heart o kamot nga nagpray. Niya po si Erlinda Istaura. Yang gitubag si Manong Jo. Ayaw pagsaksi og bakak sa imong isigkataw. Wala ka makasabot kung unsay gigamitan si kapulo. Kung mahimo magtuon ka sa Biblia. Nganong masuko ka man diha sa wala man ka maghatag og ikapulo. Kanya niya po si Johnny Mar Kalapuan. So may gabi ni mo, Dong Johnny. Salamat sa pag-love o pag-pray dinhi sa ato nga tulumanon. Niya ato ning tanawon higala ato nga messenger. Ato ning basahon ning mga higalaan ato nga nakig-uban. Niya diya sila nag-send og mga mensahe, nag-like sila, o ba nag-heart, ang ba naghatag nag-send og mensahe. Niya si Sister Chari de la Cruz Nogas. Niya po si Jimar Kulis Gabaton, Jimmy Rama Femin, Rolls Soto Tams. Niya po si Sincere Sumalinog. So thank you kayo dong Sincere.
Anya niya po si Ginaline Lumuntad, mayong gabi sa Libi, happy Sabbath. Anya ni asad si Brother Ronilo Itang, Merlin Derdir, Rufino Moreno, Gina Gunilamos Larisma. So, asubis tayo mo ni ato mga nakita higala sa screen. Mga higala na ito nga nag-send. Unya niya po si Chil Notario Aragon. Salamat sa paglab o pagpray. So, itong oras higala, taas-taas na. At tutas pagtubag sa pangutana atong ihatag ang panahon ni Brother John. Okay, salamat Brother Rebe. Well, adto ta sa pangutana ni Brother Kevin, no? Brother Kevin, salamat sa imong pangutana, ni abot na gid ang higayon tubagon ang imong pangutana. Sir, mga kadali pa ko. Mga kadali pa ko. Di pa siguro ni Dugay, mga kadali pa ko na minaw sa inyong programa, sir. Naabay makita nato diha sa bag-ong tugon nga ang mga apostolis o si Kristo nagwali sa napulo kasugo kay ang mga apostol grasya o pagtuo man, unya ang inyong madali diha nga hisgutan kasuguan man. Okay, dagang kayong salamat brother. Kana bang ingon nga inyong madali diha, dili gud unta ni moy among madali, pero mausag gyud ni madali nga mahuna-hunaan. Mahilom lang tag kadali. Unya mubalik na pod kay naamay nagsigi og pangutana ana, no? So, bahin aning imuhang bahin aning imuhang pangutana, ang tinuod nga pagkasulti, nangutana magugka kung si Kristo ba, diha bas bagong tugon, but mo nimo pasabot, wa nay labot ng daan, si Kristo ba, diha sa bagong tugon, o mga apostolis, nagwali ba sa napulo kasugo? Kay ang kamugo din ang inyong madali, kasuguan man, unya, ang mga apostolis pagtuo o grasya. Kani mahitungod og hisgutan nato na ang pagtuo, hisgutan nato ang grasya, okay gyud kaayo na. Ang pagkadili lang diha okay, kana bang imong tudluan ang tao sa dili na pagtuman sa napulo kasugo? Na may uban wing wa tay labot sa pagtuman ni ana, kita bade ay ang gisugo ni ana. Mao man ay ilang gitawag og palusot nga mga pangatarungan. Pero mag-unsa man lang na ang imong pangatarungan nga wala gyud ka sa kamatuoran. Tandaan nato, ang kamatuoran si Kristo, Juan 14:6, ingon si Kristo, I am the way, the truth, and the life. Ako maong dalan, kamaturan ug ang kinabuhi, walay bisan kinsang makaadto sa man gawas kun pinaagi kanako. So kamatuoran gihapon na. Sa Juan 17:17, ingon si Kristo, balaan na sila pinagis kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Ang pulong sa Dios kamaturan, si Kristo kamaturan. Salmo 119:142, ang kasuguan sa Dios kamatuoran. Karon kanang gihisgutan ba nga pagtuo o grasya, kami ana diri dili misupak nganuman insakto man na, ang dili lang insakto nga diha sa pagtuo o grasya inyong ibulag, wad-on ninyo ang kasuguan. Moingon ka nga diha sa bag-ong tugon, yes, ni as bag-ong tugon si Kristo ug ang mga apostoles nagwali mahitungod ni anang mga sugo nga naas na pulo kasugo. Mo bitaw nga sa makadaghan ng panahon ug higayon nag-ingon ko nga ang atong pagtuon sa Biblia kinahanglan una i-apply nato ang hermeneutics study, hermeneutics principle. Unya kanang textual study o comprehensive study importante gid na kay nganuman kung ato na lang god nga hatagan og kaugalingon nga konklusyon ang mga butang nga naa sa Biblia, ang gipasabot og ang butang nga naa sa Biblia dili na nimo ma-apply sa imong kaugalingon ug ngadto sa uban di na nimo masulti. Nganuman ang imo nang kaugalingong konklusyon, ang imo nang kaugalingon nga pagpanabot, mauna na hinuon ang
ma-apply nimo sa imong kaugalingon. Halimbawa, kining pagtuo o grasya. Insakto na, tinuod na. Nan karon kay maluwas man ang tao sa pagtuo, ang tao maluwas pinagis grasya. Unsay imong gihunahuna, wa na ang kasuguan. Mo nay diferensya. Ha? Mo nay nakasayop. Ang imong kaugalingon ba, nga opinion, mao hinuoy na apply nimo sa imong kaugalingon nga wa na ang kasuguan, tungod kay na ang pagtuog na ang grasya. Si Kristo namulong baya samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan, walay pagasayloan bisan usa ka kudit usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. Unya niya pa mang langit ug niya pang yuta. Ang imong pangutana dihas bagong tugon, sir. Kuan ba nagwali ba si Kristo sa napulo ka sugo og ang mga apostoles kay kamo gud na ang inyong madali kasuguan man samtang ang nagwali ang mga apostoles grasya ug pagtuo na karon ato ning kuhaon sa ari sa atas pagtuo. Roma 3:31 nagingon, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Wala gayod. Hinunuag gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Mao nay gitudlo o giwali po dinhi niining programaha nga inyong ginapamatian. Ang Galasya kapitulo 3 bersikulo 24 gingon, busa ang kasuguan na himong atong magtatagad ug mag-aagak ngadto kang Kristo aron ta pakamatarongon diha sa pagtuo. Una agihapon, wala mawala ang kasuguan diha sa pagtuo, wala mawala ang kasuguan pinagi sa grasya. Sa gisulti ni Santiago sa 2:10 may tungod sa kasuguan, nagingon kay bisan kinsang magatuman sa kinatibukan sa kasuguan apan naglapas siya sa kabahin ini, siya nahimong malinapason sa tanan niini. So ang mga apostoles ug si Kristo nagwali sa kasuguan, nagpasabot sa kasuguan, kini nga programa nagwali ug nagpasabot pod sa kasuguan. Niya pamatiir gud kuno ni ang gihisgutan dinhi sumala sa nabati naman ninyo pero gibalik-balik ra man gihapon ning mga pantunahan ninyo. So amo ni nga ipabalik og pahinumdom sa inyo kining mga bersikulo niya sa Lucas 18:18 hanggang 21 ingon niini once a Jewish religious leader asked him this question. Usa sa mga pangulo sa relihiyon nangutana kaniya niining pangutanaha. Ako lang ning kuanon kay ang akong anak maminaw ra ba pod unya in town gagmay pa unya niya ingon dinhi ask this question nagingon dinhi nga ask him this question, good sir, maayong magtutudlo. Tandaan nga ang gipangutana sa usa ka tawo ang maayong magtutudlo unya sabta kung unsay gitudlo sa maayong magtutudlo. Kung unsay gitudlo sa maayong magtutudlo, sunda na. Nga naman, si Kristo, He is the good teacher. He is the good master. Unya unsay ang pangutana, what shall I do to get to heaven? Unsa may akong buhaton aron makaadto ko sa langit? Unsay gisultis Ginoo? Gipamalandong ba nimo sa imong pagsulti o pagtawag nako nga maayo? Do you realize what you are saying when you call me good? Ingon dinhi Jesus asked him. Jesus nangutana kaniya, only God is truly good and no one else. Ayaw gid huna-hunaa og ilha ang imong kaugalingon nga maayo ka kay ang Dios ra gyud wa nay lain. Unya nag-ingon dinhi, but as to your question, apan mahitungod sa imong pangutana, you know what the 10 commandments say. Dinhi sa bag-ong tugon niya, ang gihisgutan ni Kristo napulo ka sugo, nahibaw ka na og unsay gisultis napulo ka sugo. Unya mo ingon nga ang uban mga tarungan sa adlaw igpapahulay wa tay labot pagtuman ni ana kay dili kita mo gipatuman. Hasta naman yung baliktara na magyud ana. Kay kung wad-o na nimong ikaupat nga sugo, diyas na po sugo, adlang ipapahulay, siyam na lang. Unya ingon si Kristo, you know what the 10 commandments say? Nasayod ka na kung sa'y giingon sa napulo ka sugo. Unya nag-ingon din don't commit adultery. Ayaw pagpanapaw. Ug naay mga taong nagtudlo dihang wa na nang napulo ka sugo, hinumdumi, ampingin ninyo ng inyong asawa, inyuhang bana. Nga naman, kay delikado ba yan
Kay wa na nay kasuguan, di ka manapaw. Unya sunod dinhi, nagsulti dinhi, matud pang don't murder. Mo nang naghuot karon ang Muntinlupa, kasagaran dito patay gyud. Unya don't steal. Naghuot ang Muntinlupa, ang prisuhan karon kay daghang kay mga kawatan. Mauna nga bisag unsaon nimong imong tindahan og sira, lungkabon gyud na kay kuhaon ang imong mga paninda. Nga naman tungod na sa mga taong wa na magsunod sa kasuguan, sa napulo kasugo. Don't lie. Labing daghan ang bakakuna. Nga naman daghan. Pruiba. Sa nang Juan 2:4 siya nga magingon, ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa mga sugo kaysa bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Pag-ingon din nga, don't lie, di ka magsaksig bakak. Labihan daghan na ro mga bakakon. Nga naman, wa magsunod sa kasuguan. Why kamatuoran? Unya mga bakakon. Gisultis Biblia na. Karon, honor your parents and so on. Tahura ang imong mga imong ginikanan og uban pa. Gitudlo na ni Kristo Unya nag-ingon pa dinhi sa 21. The man replied, og ang tao mingon, I obeyed every one of these laws since I was a small child. Ako na nang gibantayan ang tanan nga mga kasuguan sukad pas akong pagkagamay bata. Unya dahil nag-ingon-ingon, why nakatuman ni anang napulo ka sugo? Pastilan. Pakpak si Satanas. Klaro na. Malinaw na nga gitudlo na ni Kristo. Wala to kunuta. Kung ang mga apostoles wa ba magtudlo mahitungod niya na. Kung imong tan-aon ko din hiyo, klaro magid kaini ang gihisgutan. Anhi usata kanini ang og unsay kanana ang gihimo sa ni Apostol Pablo, Apostoles mas Pablo. Unya nag-ingon din hiyo sa Roma kapitulo 13 bersikulo 8 hanggang 10. Ingon ni ini ang gisulti dinhi sa Roma 13:8 ngadto sa kanana ang 10, no? Unya unsay gisulti dinhi. Matod pa dinhi. Ayaw kamo pag-utang og bisan unsa kang bisan kinsa gawa sa paghigugmaay ang usa og usa. Ang gisulti dinhi, love one another, dili kay another love one. Kay budlay na paghigugmaay ang usa og usa. Unya nag-ingon dinhi, matud pa kay ang nahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. Pagkasimple ramang gyud kayo nga matuman nimong kasuguan, ang paghigugma sa imong isigataw nakatumas kasuguan. Unsa man mga kasuguan ang gipasabot dinhi? Niya nag-ingon, ang mga sugo nga nagaingon ayaw pagpanapaw. Hain man di ining sugo. Si Apostol Pablo aniha nagsulti di anis bagong tugon, ayaw pagpanapaw. Dili ba ikapitong sugo man ni didtos na pulo ka sugo nasulat? Di ka manapaw. Sunod, ayaw pagpatay. Di ba ikaunom ni nga sugo, dito na pulo ka sugo na sulat nga dili ka magpatay? Si San Pablo nagwali, si Kristo nagwali, may tungod sa kasuguan, sa pulo sugo. Mao nga kini nga programa nga inyong ginapamatian, nagwali, nagtudlo sa giwali o gitudlo dinis bala ang kasulatan. Ang pangutana karon ni ini mao, kinsa man ang naa sa lugar, kinsa man ang naa sa insakto, ang nagsunod o ang wa. Unya, sunod, nag-ingon dinhi, ayaw pangawat. Ikawalo maning sugo, di sa pugso, di ka mangawat. So mga apostolis nagtudlo po sa mga kasuguan nga naa sa naas na pulo kasugo. Dinhina sa bagong tugon. Unya naging ayaw pagkaibog og ang bisan unsa pa nga sugo kini nalangkob ni ining mga pulunga nga nagaingon, higugmaa ang imong silingan ingon sa imong kaugalingon. Ang gugma dili mohimog daotan ngadto sa silingan. Busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Nya asa naman na rong pangutan ay inyong pangatarungan nga way makatuman ana. Simple ra ang paghigugma sa isig gitaw. Kay ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Magbantay mo kay murag nagpagapos-gapos man hinuon mo sa sayop nga doktrina o pagtudlo sa inyong mga pangulo sa simbahan. Ang Biblia kuno mo himuan ninyo kuno nga mahimong magtutudlo sa inyong pagkinabuhi bilang nangalagad sa Ginoo. Magsigi mo og paminaw ang inyong mga pangulo nga naay gisultis Biblia ang buta magaguyod og buta sa gahong mga hulog silang duha. Ang inyong mga pangulo buta na sa kamatuoran spiritually, adili ni physical blindness. Unya ang mga membro samot pod sunod-sunod lang. Po pangatarungan.
mo mabitaw na nga moingon ta dire nga maayo lang gyud mo sa mga pangatarungan pero wa gyud mo'y kamatuoran. Nindot na nga ang pangatarungan ug ang kamatuoran mag-uban kaysa naman pangatarungan ra nga wa gyud kamatuoran. Kining inyong gipamatian nga programa nagsulti gyud ni tinuod, wala gyud ni gibakak, wala gyud ni gitago sa inyo. Mo bitaw nga kini nga programa, kung inyong tan-aw, inyong pamalandungon, pwede ni sa contribution, pwede sa reaction, pwede sa question. Meaning, wa mo hikawi ini nga programa. You are a part of this program. Mauna nga makapagawas mo sa inyong mga hunahuna, makapangutana mo sa inyong mga opinyon, makareact mo. Nga naman, tungod kay ang ato dinhing tumong og katuyuan mao nga ang kamatuoran mo'y mapaabot ngadto sa kadaghanan. Mo bitaw nga kami nagdasig mi nga kun duna mo'y maayo dihang ikatubag-tubag mo. Nga naman, kay tungod aron ang tao makakaplag yun sa husto nga dalan o pagsabot sa pagpangalagad dinha sa Ginoo. So, klaro kayo ang gisulti sa Biblia. O niya, kung imong tan-aon pa dinhi sa gisulti naman pod, sumala sa ng Korinto 6, kung atong basahon 9 ug 10, nagisulti dinhi nagingo dinhi nga matud pa, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makasulod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo pagsimbag mga Dios. Di kasulod sa gingharian sa Dios. Kinsa man mga matarong di makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw kamo pagpalimbong, walay makahilawason o mga tigsimbag mga Dios o mga mananapaw o mga mag-unay sa masig kalalaking, masig kababay, mga kawatan o mga dalo, mga palahubog, tigpasipala o mga tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Wag luna na sa gingharian sa Dios. Pagsimbag mga larawan, mga Diyos, o giwali na sa mga apostoles. Gitudlo na din bagong tugon. Sunda ninyo ang gihimo ni Kristo. Sunda ang gihimo sa mga apostoles. Kay aron nga naman, dili mo musimang sa inyong kaugalingon nga mga hunahuna. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ining mga bahina. Brother Libby? Okay, digang salamat, Brother John. So, ato ning lilion makadiyo tigala ang screen alang sa mga kahigalaan na nag-send og mga mensahe niya si Chel Notario Aragon, niya po si ato ning tanawon mayong Jo pulos kalang pangdaot, wala ko labot bisan kalay. Erlinda Estaura, anong Jo piki ka kay di nimo ipakita imong naong. Kinas Brother Ronilo Itang, Brother Manong, ang pinakaswerte nga tao sa kalibutan mao ang dato nga maluwas ug malangit. Ang pinakadimalas ning kalibutan mao ang mga pobre dili maluwas ug malangit. Huna-hunaa ninyo, God bless. Kinsa ning hunahuna? Brother Ronilo Itang. Brother Ronilo, dili manggod lagi sa kakabusog kadato basihan nga maluwas ka. Una, salamat sa imong hunahuna, madato ka magmapobre, importante mosunod lagi ta des Ginoo. O niyas, Brother Freddy Pelicano. Happy Sabbath pinyong duha, Brad. Happy Sabbath also, Brother Pelicano. Niya ato ning lilion makadiyo tigala ang ato nga messenger. Okay, niya si Sister Lynn. Niya direta sa pikas sa screen. Ato ning lilion mahigala. Okay, niya si ato ning reviewon pagtan-aw niya mga bag-ong nakita nato dinhi. Si Abi Soway Bagyo, nakikuba na to. Si LB Lecciones Ihorango. Anya, nakikuban po na to. Sila si Eriksa Sinoy, Roy Nimel, niyasad si KLR Vlogs, si Sister Libilita Bersero Olingay, niyasad si okay, ato ni tanawan ni Kuban.
niya si Leslie Van Elosorio, Jojo Cordoba, niya po si Chan Corpen Lilian Santeng. Okay, muna ato mga nakita nga bag-o nga nag-send of heart sa ato nga program. Niya si pare Juderes Mulihon ditoy, niya Sarami Aribado Pipito, Prince Advent Tixon, Lovely Deheto, Gregorio John Tuling Pikit-Pikit Junior. Okay, ga, lovely. Kumusta mo tanan diha? Kumusta si Yums Dave, si Dr. Nonoy Alva? May gabi ni mama ni mo, Marisa. Amon tanan diha, may gabi sa inyo ha. Niya po si Gina Tirana, Randy Sinupaw, niya po si Romel Tumakay, okay, muna ato mga nakita higala na nakita nga naglantaw, nag-like sa ato nga program. So ato ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat sa Tulumanon. Ang pangutana naghisgot may tungod sa napulo kasugo. Si Kristo nagwali ba sa Ten Commandments, mga apostoles? So mga kani mga pangutanahan mga higala, kadaghan ni na hisgote sa ato nga tulumanon. Bahin sa Ten Commandments, si Kristo nagpayag gud siya. Pag-ingon niya diya sa Mateo 5:17, ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Sa mga kasuguan ang gipasabot niya, sawa pa siya dinhi. Apil na po kasugo. Ayaw ko pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit o ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan. Di pwedeng sayloan kasuguan. Mabutoy hinungdan nga sa dihang gipangutana si Jesus sa usa ka religyoso nga pangulo, religious leader, diya sa Lucas 18:20. Gipangutana siya og maayong magtutudlo, unsa may akong buhaton aron ko makasulod sa ginarian sa langit? What shall I do to get to heaven? Ang tubag ni Ginoo siya nahibaw ka na unsay napulo kasugo. Kanya naghatag isang example, o sana diya, di ka magpatay, di ka manapaw, di ka mangawat, di ka mag-example. So naghisgot si Jesus may tungod sa Ten Commandments niya. Gayon siya sa unahan, sa katapusan sa niya nga versikulo 20, og uban pa. Ninghatag siya example og pila, og uban pa. So si Kristo nagpasabot nga ang Ten Commandments naahigala. Wala na bongkaga o giwali ni Ginoo sa Lucas 16:17. Masayon pang mahanaw ang langit o ang yuta kaysa mawad-ag kahulugan ang usa ka tulpok sa kasuguan. So kunimong lantawon mga higala, ang mga na-record dinis balang kasulatan. Ang napulo kasugo ginahisgutan sa mga apostol. Bisan pamanggani si Apostol Pablo mga higala, naghisgot pa siya about sa Ten Commandments. Sama palalitan no? Naghisgutan niya sa Ephesians 6:2. Nagini ato mabasa sa The Living Bible. Honor your father and mother. This is the first of God's 10 commandments that ends with a promise. Tama na, klaro. Mato pa San Pablo, tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan. Kini mao ang una nga sugo sa Dios sa napulo kasugo nga adunay saad. Naghisgot si San Pablo og Ten Commandments bisan sa Roma 13:9. Nagingon San Pablo siyang sulat matod pa niya dinhi, if you love your neighbor as much as you love yourself, you will not want to harm or cheat him or kill him or steal from him, and you want what is his
or do anything else the 10 commandments say is wrong. All 10 are wrapped up in this one, to love neighbor as you love yourself. Pero naghisgot siya o napulo ka mga sugo, mga higala. Gani ang gisgutan sa napulo ka sugo, sama anang paghisgot diha nga nag-ingon ang usas napulo ka sugo nga dili ka magbaton og laing mga Dios atubangan ko. Sa bagong tugon, naghisgot po niya sa unang Juan 5:21, likay ang mga Diyos-Diyos. So, di pabatnon kay palikayan man. O di, kaduhang sugo, dili pasimbahon sa mga Diyos-Diyos. Makaplagan po na sa bagong tugon sa unang Korinto 10:14. Ngayon, San Pablo, mga anak, likay ninyo ang pagsimba og mga Diyos-Diyos. Okay? Wa naman tayo mga higala sa di pahingpit tapuso na atong tulumanon niya ang atong team song. Magampo kita. Silimbahon ug dalangpanan ka nga Dios sa walay katapusan, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalangin ni tanan ug paminaw dadas pagpangalaga diha kanimo pangayo namo ni sa ngalan